Sa Pia. Ready ito bang? Di pa nga ni mo? Ha? Pia? Pia? Oh. Unsa man ni Pia? Unsa man ni? Unsa man ni? Ha? Drive lah. Sige, sige, sakay na, sakay. Sakay na, sakay na. Lah. Uy, oops, uy, si Pia, uy, uy. Sakay na, sakay na. Sakay na, sakay na. Driving. Driving. Pero kung kanya mo kay duha-duha. Tara. Sa 20 naman na call. Yuli na naman ang kanin. Sa 25. Oo. Sa si Celia call. Pwede na lang na. Celia ka na kulit. Lagi mo. Ha? Ano na? Pili ano na? Maram. Pagbayin pera ni? 25. 23. 23 guys. Ito na. Ito na. Ito na.